Mga watmig butong. Hindi ako magnanakaw. Let's go, let's go. Let's go team. Pahapa to diri kay masakpan to diri guys. Okay kayo mga katsuyan-chay. Ay saba kay mga watag butong diri. Ay way tagibay. Walay tagiya bay. Ay tagiya bay. Okay. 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 Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Tara, mabura kayo. Ahat na. Lakaw bay, pagkuha na bay. Apoy, bantay bay. Bantay diri bay. Bantay bay. Pagkuha lang di apoy. Choy, pagkuha lang choy. Di apoy, panay diri choy. Way tagiya din choy. A few moments later. Hey, uyang man. May hagdang. Delikado. Delikado. Pagdali kay masakman na ta diri. Ya, ano ba ito? Nagkuhan mo na ko. Ayun na kay kuan mo na kagay. Layo man na katubabaw. Gato, gawas. Ha? Gawas na lang. O katugawas. Dagan. Masakman. Malapit gay sakita eh. Nasangit kas tanom. Nabalik na ta kay masakman ta diri guys. Uy, ato. Run. Run. Atan guys. Sagay mga ka-CHOYCHAY. Balis ka banta. Why are you running? Why are you running? Katawag kawatan gabi. Huwag ka na. Kabot ka. Kaya na mo? Hindi ko kabot eh. Masakpan na yan. Teka lang. Brad, tulisan. Ang tulisan. Ya, maugdog ka niya. Makabot ba? Sigurado mo? Sige? Tanggot? Na? 5 minutes later. Okay. Okay guys, let's go! Atak! Hindi ya, bangawid ya? Ya, sige lang. Bangawid lang gagmayo, kaya bali may flag. Sabak yung masakpan ka. Bruh. Ano? Sino? Unol ba? Kaya apil na. Hindi na yung mga platiba. Tatlo na nila. Hindi man nila paupad. Hindi ata. Larga. Sundang mo tayo. Sundang mo tayo dito sinwa. Ito magbuwa. Tata. Sige, dagan. Diri. Ayo. Atas gabi oh. Oh. Di ka mamabli ang kawatan. Gabi. Lah, katawa. Mamansa na yung puti. Unsa na sa niya mo? Suubon ba na? Dili na. Ino. Kakakal raso. Mamansa na ba? Wala na. Ang inom. Ako na sad, pulit-pulit ta. Sige inom. Higo pa. Dito mo gyud dito. Kuan, ikulog. Wala sulod. Apa may sulod? Adi.
Cheers. Cheers. Cheers ba, grabe. Tulisan, grabe man. Gidamay yung mga bata, ako haglobi. No. Pinaapa. Grabe. Lah. Lah. Atong tungon, kaya atong kanon, kauno na to. Napay butong. Pangakawatan gabi guys. Tara. Pating ulo, kawatan kayo. Uy, kawatan. Butong. Oh. Ano yung butong? Oh. Lame kayo. Bye-bye. Okay kayo.